Hmm, tingnan nyo kini daga kaon di ay. Hey guys, mayong hapon. Mao ni akong paliya guys. Medyo tubo na siya dutay. Dara, uban gagmay pa. Uban ikapot na. Ano siya? Kuan ning susi diri kay gusto maging baha. Abi na kog na. Ano grabe baha. Ano guys. Wala si abono. Wa pay kwarta kapalit og abono. Maka na manghatag og abono la. Migaw ni gikanala na ko diri Ano ni yung dahon nga wala man lagi. Pangaon lagi ni. Tingnan nyo kini daga kaon di ay. Tra. Mo na kaon. Pistot biya. Kaon di ay. Apa? On nga walang dahon. Ang pang ganihit taguan lang akong panganon. Da. Ano siya? Butang dahon ikaon des ulo di ay. Kini Itong takdan ulo do ay. Dapat sudah dengan unang dahon. Nah, pedari Stut niya Namon panganon. TV yung haguan ako anig. Halos kada adlaw sing are-are. Na larang kanon ning dahon tagbotog atiman. Ito ang uding mga mananapa da. Ano dahon ang gipangkit-kitan din Diri nga area gagmay pa ni siya kay ulahay ni siya tanom na 15 days pa siguro ni gagmay pa naulahay man ako ni tanom gud manig wala ni tandaig ulo do sugod na sa gapat panagi uban nga kuno sa kaon sa tubig ba ay baan na may kayo so kung nakapot rin siya dali maging mabaan rin saan ito nakapot na putol sa iro manin dire tingnan ano mau sa niya akong gabihan dire gabi og kamote ako lang gisagol muna pa siya nga tanom buhi na ano siya kinaunan nga tanom
buhi na gyud. Kubi ang tawon. Dere ulahim ni siya. Karon pa manggiulan, pasig buhi na ni. Lawos pa. Ade. Ang una, na. Nanas dahon. Asik ko gabi rin. Dungan rin itong tanaman eh. Kag sa pinabuhi. At least giulan. Mabuhi na siya. Dire ang sibuyas ng sobras init. Mauna lang na habilin. Sobras init siya. Mauna lang eh.